La, la, bay, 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 bay. No, Hello. la, kuha, bay. Dako kayo ah. Do, do, Napabay ay. Gamay ya, gamay ya. Ako kay dako man kuha, bay, kanang mama man ni kato patiti, no. Patitin man ni siya, bay. Mm. Nga, gamay ya, ako kay dako. Nga, pareha pur, nga, wala man na mapikas mo ha. Wala Mo pa man. ano? Gamay anay mo ha. Mo gamay. Oh, kuha duha oh. Ngani oh, ngani kataas ako. Nga, minana di na tinuod. Wah, Uy. wah, minana di ay kanang kuan sa iyang lulo di ay. Luyat-luyat ba? Mo ano sa mo lulo na luyat kay ang ana ay ga ana lang ang ulo. Oy. Nangunot na sa iyang lulo. Oh, sa imong papa pagid kay ang ani. Oh, ngani kataas imong papa. Oguy, ngani ra kataas. Ah! Oguy. Kita ko sa. Kay imong papa kay nani bagabaw. Luyat-luyat agoy bati ay ah, bat. Mo ano sa imong oh, gumubo kayo mura ra ka nang na, I mean, sa imong lulo po dahil ngani gihapon imong lulo. Uy, Oh, bilit na sa itlog agoy, sige ni man ana ka. na. Bugal-bugal sa kululot di. Uy. Oh, nara, naray, naray. Sa imong lulo po yun. Ah, sa imong papa. Ah. Gamay naman na. Nakatigwang sa imong papa, ing ani na nakagamya. Agoy. Palaaway dun na siya nyo. Uy. Nyo iyaha sa diba. Uy. Bagi gipikas. Uy. Kaka lang ka, pikas naman ni God. Apil naman gani itlog na ing ani Nga, kagamya. nana di kadako iya di ay. Mo ano ni mo oh, pakita na mo ing ana nakadak-a. Taka lang. Na adiri ay dapa ay. Ni ngani nakagamya mo ano. Ni Agoy. Nasuko, klaro kayo, suko. Di man ana, di man ana baka ako agod kanang gamay-gamay pagyutay ana. Uy, kaluoy. I panggitik-gitik na lang na uy. Oh, isubo na sa kanang mga sakuan sa saging. Taka lang kada. Ang anak man na dapat subo. Ay, di ko ay. Ani imo ha. Nge, Ulo ray dadako. Nag-ugong pa man na. Tanawa ni imo ha oh. Klaro kayo no. Taka lang Tug kada. na lang good. Sige man ka bugal-bugal na ko. Ah, hilak na ron, hilak na ron. Di man ko hilak. Uy, hilak, hilak. Yeah. Ani kadak murag cotton bud siya. Uy, gilok man sad na. Cotton bud. Gilok na. Uy, mauwa ta ana oy. Ako ni mo ana, maghikog ko. Di man ko Ambak ko sa pangpang. Wala mo pangpang dire. Wa sa babaw inyo ha, pangpang man to. Ya, bitsi winani ko kadako. Ah, ing ani bisig ing ani ra. Di ra ba? Ah, ing ani ra oy. Taka lang kada. Galang. Ra ing ani kulor pod, ing ani kadak ah. Ing ani kulor. Agoy. Hilak na ron, hilak. Hilak, hilak. Sus na nasa ning duha ka kuan ay nga sus ita ni mga bataa mga ulitaw na pero sus wa gyud buot puwang og mga tagsa ka kiyod ning mga kuanan ni bataa ni mga sagol kay ihi ni kaliwata ni oy ug ako'y makaanak ani sambot na lang mayjong ipaano. Hilak. Di man ko hilak. Uy, na ate ay. Ate, ate ay. Ah, anak Patiti ganito, na ate. anak. Mga bastos pa ninyong mga buang ako mahawa mo dili. Di ba ni Wa bastos? jud mga buot ninyo Di ba mga nabastos? tiguang na kayo mo wa jud mo mga buot. Tigot. Di man. Mga bata. Bata pa mami ti uy. Pamahawa mo dili, pamahawa mo dili. Ano yung patitin Unsa na tinaw? ako di patitin? Kanang anak-anak. Buot ha. Agay, ti uy. Pamahawa mo diri, naghugaw-hugaw mo diri sa ako ang tugkaran. Pamahawa mo diri. Wala mami hugaw-hugaw ti. Mga- Ngani ra man ang patitin tinaw. Nya nya nya. Unsay patitin, unsay Patitin po siya kanang lulo niya. Lulo. Lulo. Pamahawa mo diri. Pamahawa mo diri. Ha?